Jehova miduaw kang Sara, sumala sa kisulti niya, ug gibuhat niya kang Sara sumala sa iyang gipamulong. Ug nanamkon si Sara ug nag-anak siya sa usa ka anak nga lalaki kang Abraham sa tigulang na siya. Niadtong panahon nga gitagal nga gisulti sa Dios kaniya. Ug ang iyang anak nga natawo kaniya nga gianak ni Sara gihinganlan ni Abraham si Isaac. Og gisersunsidahan ni Abraham ang iyang anak nga lalaki nga si Isaac sa may ikawalo na kaadlaw ang kagulangon sumala sa gisugo niya sa Dios. Ug si Abraham may usa kat gatos ka tuig ang kagulangon. Sa natawon niya si Isaac nga iyang anak. Ug si Sara niingon, "Ang Dios nagpakatawa kanako, aron nga ang tanan nga makadungog mahikatawa uban kanako." Og miingon siya, kinsay makasulti kang Abraham nga si Sara magapasuso sa mga bata. Kay ako nag-anak kaniya sa usa ka anak nga lalaki sa tigulang na siya. Og mitubo ang bata og gilutas siya. Og gibuhat ni Abraham ang usa ka dakong kumbira ni atong adlaw sa paglutas kang Isaac. Gihinganlan si Hagar og si Ismael. Ug nakita ni Sara nga nagyubit ang anak ni Hagar nga Egyptohanon ang iyang gianak kang Abraham. Busa miingon siya kang Abraham, "Isalikway mo kining ulipon nga babayi ug ang iyang anak. Kay ang anak ni ining ulipon nga babae dili makapanunod uban sa akong anak bisan uban kang Isaac." Ug ang maong butang malisod kaayo kang Abraham tungod sa iyang anak. Ug ang Dios miingon kang Abraham, ayaw ikalisod sa imong atubangan tungod sa bata nga lalaki ug tungod sa imong ulipon nga babayi. Sa tanan nga gipamulong ni Sara kanimo patalinghugi ang iyang tingog, kay gikan kang Isaac pagatawgon ang imong mga kaliwat. Ug ingon man usab gikan sa anak sa ulipon nga babayi, pagahimuon ko ang usa ka nasod tungod kay siya imong kaliwat. Ug si Abraham mibangon pagsayo sa buntag, ug mikuha og tinapay ug usa ka sudlanan sa tubig, ug kini gihatag niya kang Agar. Ug gipapas-an kaniya ug gihatag kaniya ang bata. Si Agar gipalakaw niya ug migikan siya ug nagalaag-laag sa kamingawan sa Beer-seba. Ug nahurot ang tubig sa sudlanan ug gibiyaan niya ang bata sa ilalom sa usa ka kahoy. Ug milakaw siya ug milingkod siya sa iyang atbang nga nagapahalayo ingon sa gilayon sa usa ka pagbuhi sa pana. Kay miingon siya, "Hinaot unta nga dili ako makatan-aw kung mamatay ang bata." Ug milingkod si Agar sa atbang ug gipatugbaw niya ang iyang tingog ug mihilak siya. Ug hingdunggan sa Dios ang tingog sa bata, ug ang manulunda sa Dios mitawag kang Agar gikan sa langit. Ug miingon kaniya, "Unsay gibati mo, Agar? Ayaw kahadlo kay ang Dios nakadungog sa tingog sa bata kung hain siya. Tumindog ka, sakwata ang bata ug kupti siya sa imong kamot kay himuon ko siya nga usa ka dakong nasod." Ug gibuksan sa Dios iyang mga mata ug hingkit-an niya ang usa ka tuboran sa tubig. Ug miadto siya ug gipuno niya ang sudlanan sa tubig ug gipainom niya ang bata. Ug ang Dios naguban sa bata ug nagtubo siya ug nagpuyo siya sa kamingawan ug samtang nagtubo siya nahimo siya nga magpapana. Ug nagpuyo siya sa kamingawan sa paran. Ug ang iyang inahan nagpili alang kaniya og usa ka asawa gikan sa yuta sa Egypto. Ug nahitabo ni adtong panahona nga si Abimelech ug si Pikol nga kapitan sa iyang kasundaluhan nagsulti kang Abraham ug nag-ingon, "Ang Dios nagauban sa tanan nga imong ginabuhat. Busa karon manumpa ka dinhi kanako tungod sa Dios nga dili ka magalimbong kanako ni sa akong anak nga lalaki ni sa akong apo nga lalaki, kundi liingon sa kaayo nga akong gibuhat kanimo
pagabuhaton mo usab kanako ug ingon man sa yuta nga imong gilangyawan. Ug mitubag si Abraham, ako manumpa. Og si Abraham nagpadlong kang Abimelech tungod sa usa ka atabay sa tubig nga sanay gikuha sa mga ulipo ni Abimelech. Og mitubag si Abimelech, wala ako mahibalo kung kinsa ang nagbuhat ni ana. Wala ka usab magpahibalo kanako. Wala usab ako makadungog ni ana kun dili karon lamang adlaw. Og nagkuha si Abraham og mga karnero og mga baka. Og gihatag niya kang Abimelech og silang duruha nagbuhat og usa ka pakigsaad. Og gipinig ni Abraham ang 7 ka buok nga mga nating karnero nga bayi. Og miingon si Abimelech kang Abraham, unsa ba ang kahulugan ni anang 7 ka buok nga mga nating karnero nga bayi nga gipinig mo? Og isya mitubag, kanang 7 ka buok nga mga nating karnero nga bayi pagakuhaon mo sa akong kamot aron nga sila mahimong saksi nga ako ang mikalot ni ining atabaya. Tungod ni ini gihinganlan kadtong dapita og Beerseba, kay didto na nagpanumpa silang duha. Busa nagbuhat sila og usa ka pakigsaad sa Beerseba og mitindog si Abimelech og si Phicol nga kapitan sa kasundaluhan ug na mauli sila sa yuta sa mga Filistihanon. Ug nagtanom si Abraham og usa ka kahoy nga sambag sa Beerseba ug didto nagsampis siya sa ngalan ni Jehova, Dios nga walay katapusan. Ug mipuyo si Abraham didto sa yuta sa mga Filistihanon sa daghang mga adlaw.